Mayong adlaw mga kaparokya sa San Lorenzo Ruiz Parish ug sa tanang tisaanon. Adunay proyekto karon ang atong simbahan nga gisugdan na og tukod. Sa mga manimbahay, makita ninyo ang nagpadayong trabaho ni ini kilid ra gyud sa Adoration Chapel. Mao kini ang Children Catechetical Center. Dakong tabang kini para sa atong mga kabataan ug sa mga kabatan-unan hilabi na sa panahon ron na maski kitang mga tiguwang nanghinanglan og kalamdagan, pag-refresh sa pulong ug sa kamatuoran sa atong Ginoong Hesukristo. Catechism of the Catholic Church, pagpaglig-on sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo, hilabi na sa atong kaagi ug mga kasinatian karon nga siya ra ang atong dalangpan. Tabangan nato atong simbahan para kini mahuman og tukod. Kahibalo gyud ta kung unsa kadakong gasto ang pag-construct ug sa nagkamahal nga mga materyales. Mahuman kini og dali kung kita magtinabangay, mag-abagay, tambayayong para sa kalampusan aning proyekto nga gipanguluhan sa atong kura paroko nga si Reverend Father Lucio Gerardo Matela. Makita ninyo nga tapukanan, abutanan kini sa atong mga kabatan-unan matag hapon. Kanindot ug kini maabagan sa pagtudlo ug paggiya sa mga pulong ug sakramento nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Para sa inyong donasyon o financial support, mahimo kini idiretso sa opisina sa simbahan ug pwede ninyo butangan nga para sa Catechetical Center. Mas maayo, kamo mismo ang magdala ngadto sa simbahan para masiguro madawat gyud sa opisina. Ayaw ipadala nako o maski kinsa. Usa ra pud ko ka parokyano na nag-abag sa unsay pwede nako mabuhat. Wala ko gisugo sa simbahan. Nabati lang nako ang tabang nga gikinahanglan para sa atong simbahan o para pud kini natong tanan. Daghang salamat.